karon Thursday is Kamorkada Day ha. Sa ulahing Sabado sa Women's Month, usa ka all-female squad ang mubida sa MOR 101.1 lokal na tukag. Ato silang ilailahon kauban ng atong Prince Charming sa MOR 101 DJ Kokoy Martin. May budag, Kokoy! Said hello world, maayong buntag Mindanao, maayong buntag mga kamorkada. O kay Thursday man, it's Kamorkada Day. Ug ato na pang ikapasigan mo ang atong mga tatak bisnaker kapamilya sa atong MOR lokal na tukar. Sila ang all-female rock band nga Duchess in Heaven. Oh, Duchess in Throne. Wow! Heaven, maganda kong maminaw karon guys, no? Makauban sila. Maayong adlaw kaninyo, mga beautiful girls. Maayong buntag. Maayong buntag, di ba? Hailing from the humble city of Davao City, Philippines, ang ato ang mga wapa, mga pangmutiya, mga kapamilya, no? O karon akong pangutana kay Power Good kayo ang inyong girl group, no? Nganong Duchess in Throne ang inyong napili nga kanang pangalan sa inyong grupo? Kuan, aside sa kanang babae man mitanan, no? Kuan, on. Gusto po na mo nga sa pangalan palang daan sa mong banda, empowered na jud gani kaayo mi. As a group and as a female anak. Women empowerment kayo mga koys, no? Grabe na advokasya ang ilahang grupo. O karon, ubay-ubay inyong mga na-release na mga kanta. Unsay inspirasyon ninyo sa inyong pagkarang compose ug paggamaan ng mga kanta ha? Usually, gabuhat mig kanta kay kanang tungod sa mga experiences gani sa among mga kaila. Ana ba dito mig gakuha og inspiration. Ikaw, sa imuhang inspiration, sa may mga kaagi nimo nga hugot para mabugna ang mga kanta nga inyong gina-compose? So far, wala pa ko'y nabuhat para sa akong sarili, pero sa laing tao na ana jud. Ito no lang mabuhat para sa uban sa itong sarili na po siguro, no? And karon, unsay mensahe nyo sa tanang nagatan-aw karon na kanabitang aduna po'y passion pagkanta, sa pag-compose, unsa ang inyong mga words of wisdom para sa ilang tanan? Kuan, padayon lang jud. Padayon lang sa inyong gusto kanang goal ninyo ba, labi na sa mga babae. Dili porket nga babae ka nya mas kuan ang lalaki, di na ni may padayon, dili jud dapat padayon gihapon. Empowered jud ta dapat. Oh, dapat go yun. Di na gid ginatawag na equality, no? Kay gahi na gid kaya itong mga babae karon. So di na nako dugayon pa mga kapamilya, ato nang ilailahon pag-ayo ang ilang musika, kauban ng Duchess in Throne. Woo! Di ko akalain mawawala ka sa aking piling. Piling kinalimutan, ika'y naiisip pa rin sa tuwing ika'y naaalala. Mga mata ko'y lumuluha sa aking inaakala. Wala ka na pala. Paano kita lilimutin kahit saan man ako nakatingin? Piling kinalimutan, pag-ibig ko'y sinayang mo lang. Oh yeah! We're all female rock band mga pamilya! Woohoo! Duchess in Throne! Mas inailahon pa nato sila karong Sabado sa pato sa hapon. So kaya MOR lokal na tukar mga koys. O kayo kalimti samtang makiparty-party ta sa musika nila DJ David o DJ Esper pagka alas 6 sa gabi sa EDM. Eto dance mo kung si DJ Yaya Osawa. O sa ato mga local artists, mga tatak pistakers, kabuot mo bida po sa itong MOR lokal na tukar. Ato lang mo Shrines Matina, Davao City. O pakitaan na mo pinakagwapong DJ na si Kuya Cardo Cupido. Kapamilya, maraming salamat. Duchess in Throne! Woo!
And this has been your DJ Kokoy Martin. Thank you so much. Like me on Facebook, DJ KOKYMRT. Ayan, Instagram account, DJ Kokoy Martin. And my Kokoy vlog on YouTube channel, Kapamilya. Back to you, Kapamilya. Woo! Oh, yeah! Dagang salamat ko kay Martin. Siyempre, yung dot na, ilabi na karon bugnaw akong panahon. Tama. At least ma-energize ta mga kapamilya.